Halo, halo. May adlaw na sa nato mga busing, mga madam. Di ataros lasang. Palasang sa taron kay murag alimuot na kay dito sa muada. Mayo kay ni dire kay hayahay ba nya nindot sa kayo kay daghan kitang makita ang mga pagkaon sa mana. Agoy, alagisig po eh. Lo, wa pa say luha. Oy, grabe ning tawhan nakamangtas. Awa na oy. Gibit-bit na sa likod oy. Uno. Dos. Ikatulo. Ikaapat. Ikalima. Wala gibit-bit nagdungan. Uy, grabihan ning tawahan na eh. Nagpainit at tubig na no. Pabukal ba. Para sakto kita ay mulbulan din tanaraw ni nagbukal. Nya ato sang i-check atong partner no nagunsa. Sus, haya-haya baya taon. Ay murag nakatag-iyag balay oy. Nya syempre magpalina sa tasbaga no samtang magpaabot nga mubukal ang tubig. Ayay, langas kayong iro ay nagtuom siguro na sagdi ko ka maumuihaw iro. Tuyok-tuyok ko niya tikas kawayan niya. Balhin tagpwesto eh. Saba kayong iro. Arita dire magpalinas baga niya. Ayay, nasiplatan baya nang nas likod. Ngidhat eh. Sus, auman rapagid tamisa siguro ani ay hinog sunuan ba. Agoy na apa joy butong basta gari glasang di pa kita magutom no. Ayay. Kana huna magdi maayo. Mapriso ka. Grabihag plano ning tawhan na oy. Anara ba kalihukan yak pagpangawa to li oh. Sige. Maayo ay. Master na kayo ba no? Grabe wa pa sa ilo ang kapayas oy gihilabtan gana oy bisag di iya. Anara ay murag lupin oy duda ko murag nani grupo ba. Awa na ay nasipti ng kapayas ay nya nakainumdum ko sa unang panahong mga nang labay ba sa gagmay pa may nga di pa uso ang gadget ug unsay makita as palibot mao gyud pa among dawaan nya testing taghimo oy kamao pa bata kamao pa man mo himog bula sus mayuha eh talented jud kayo no all around ba hasta pagpangawat. Awa na di ara nakabring house na dayon ta sus lamia mo suro glasang ay maka dagit tagpauli ba no. Di na ta maglangan ay gawa sa tatong padanan nga antik ba no di kita na alid wa gyud mo sponsor syempre ang ahos sibuyas ang luya magtadtad na ta diha sayote kay ang kapayas hinog naman syempre ang atong kuan diha pinakalami daray sas magsugod na tas tong orimos da ang lamas sas ang karne daray sas lami gamay lang no di lang tuhot don kay pilar ba upat naman may mga on sakto-sakto ra gud para moabot pag kuan ba unom ka buwan ya bisbisan din nato dayon diha lami na nya syempre gibutangan ta ng tangad sa gigamit sa tong tanom nya takuban ta na diha para pabukalon ba just dali ara ni bukal oy nya ibutang din ta natong sayote no para malata sa dayon ba kay dugay-dugay man malata nya takuban na sad nya ato na siyang pabukalan no labing minus mga 20 ka oras. Human ang 20 ka oras lata ni gud siguro na no ay sunod din ta natong munggay diha ang munggay ba nya syempre samtang nagbukal ato na siyang gitik-gitikon sa luwag no nya timplahan na sad ba nya tilawan sad pagkukab lagi diha basta kay lami sus goods na kuno goods na kayo na ay di ara kapayas nga auman ay basta kay pagpikas lagi diha ning dutag kulor oy na itom-itom ba na say puwa-puwa na pink-pink na orange sana all. Syempre tilawan na ita na di na ta na maglangan ato na siyang i-judge kung sa kalami ng gikan sa punuan ang pagkahinog goods kuno kayo maglaway man sa magtanaw unsay reaction piyong la ning kurog sa kalami oy la Bastang lami gyud no unsay reaction gani be la madayunan bitaw. Grabe tilok oy kuwang naman lang as napanit kanon asa man na doon amo na itong gamiton diag pang kuano organic nga fertilizer sa atong limonsito no nindot kay bunga ba gagmay pa gani amo nga na sas tanawa ko sa bunga be okay hinduta naidagko sagol na gagmay sa kunsa naman lagoy pamutang god
Haon niya, diri lang ta kutob no. Daghan kay salamat. Kita kits na pud sunod. Bye-bye.